Wala may gikan dito na balik dere o nanigulon nga naadyoy purgatorio. Aha. Si Edgar Lucero ni diri sa Puro Camotes. Braja, wa ko ni purgatorio. Ilan ang pagsabot kay kung naana sila sa laing tinuan, wa mo guna sila kadungog unsa man purgatorio o unsay tuyo nga dunay purgatorio. Ang purgatorio usa ni sinumdan ngano ang Dios gitawag natog maayo nga maghuhukom. Kay kung dili siya maayong maghuhukom, iyang iratsada ang gamay sala adto sa impierno, dili na siya hustisya. Tungod kay ang Dios hustisya man, ha? Nga maayo siya nga kanang maghuhukom, kinahanglan gyud nga dunay para sa mga gagmay sala ug para sa mga dagkog sala. Mao na nga dunay diferensya ang purgatorio ug ang impierno. Ang impierno doon na siya kanang entrance pero na exit. Mao na nga ang sa purgatorio doon na entrance, doon na sa exit. Gano man kay doon naman siya inigsoon niya dito sa panahon nga siya kuha na sa iyang sentensya, makagawas na siya hangtod nga malimpyuhan niya ang iyang kalag kay kining purgatorio alam gud ni sa dunay mga sala nga gagmay sa dinhi pa sila sa kalibutan ang nakahimo sila gagmay mga sala nya dili man sila angay nga to sa langit kana may sala way makasud dito sa langit kun duna kay buling ato nang mabasa sa pinadayag 21-27 nga walay makasulod dito sa langit kun dunay gamay nga sala. Mao na nga kanang kinahanglan yun nga doon limpyuhan ka una ka makasud dito sa langit asa man ni usa kini ka lugar nga gitawag nato purgatorio unya malimpyo ka diha ini kalimpyo nimo ini kagawas na nimo ready na ka nga adto sa langit. Mao na tungod kay ang Dios maayong mga maghukom nan kay maayo man siyang maghukom dunay gay butanganan alang sa mga gangmay mga sala ug sa mga dagko sab. Mao na nga ang purgatorio usanis nga may nakapahinungdan nga ang Dios matawag nato og maayo nga maghukom. Okay, daghang salamat Brad Jeff.